Usa sa mga gisagawang nga sakripisyo karon sa mga ginikanan ug mga estudyante, usa sa mga bukirang barangay ang Y Senior High School. Samtang kumustahon sab nato ang sitwasyon sa eskwelahan labi na sa ting-uwa na. Alang sa dung detalye, adunay live update si Kapusong Alan Domingo. Alan. Yes, Kapusong Babi, na ako karon mahimutang diri sa Mountain Barangay Malubog sa Dakbayan sa Sugbo, in particular na diri sa Malubog Integrated School. Diin kita karon nahimutang mo ni ang sitwasyon, baguhay lang sila namuhi ang mga tinunan. So anatay makita ang mga estudyante apan atong nasayran, Kapusong Babi, nga wa ni sila maproblema sa senior high school. Sanglit wa man sila mutanyag og senior high school karong tuiga. Apan kini base usab sa atong nasayran gikan sa mga tinunan nga unta mabutangan kini senior high school. Sanglit kinahanglan pa man sila nga maadto sa laing mga barangay o mga lagyong dapit aron lang makapadayon silang pagtungha. Atong nasayran sa Dumala diri sa Malubog Integrated School nga doon na negotiation unta aron matukuran or magahinan og classroom alang sa grade 11 karong tuiga. Apan problema nila uban pod sa DepEd ang walay luna nga katukuran sa building. So mo ni sakripisyo alang sa mga ginikanan, sa mga tinunan nga kinahanglan pan moadto pag barangay Bunbon uban pa mga silingang mountain barangays aron lang gyud makapadayon sa ilahang grade 11 ang mga estudyante, Kapusong Babi. Atong nasayran nga kining Malubog Integrated School adunay hapit 700 ka mga tinunan nga naka-enroll dinhi. O niya di lang ang mga estudyante sa barangay Malubog, Kapusong Babi ang ilahang gi-cater, kundi doon na usay mga nagtungha gikan pa sa mga silingang barangay dinhi nga nagtungha diri sa naasoy nga tunghan. So mo ni, Kapusong Babi, ilahang panghinaot nga unta next year o sumaabot mga katuigan mabutangan na kinig senior high school ang ilahang dapit aron di na sila maadto pag kinahanglan atog syudad ug uban pang mga barangay, at least man lang duol na lang alang kanila. Samtang atong pag-aninaw diri sa Mountain Barangay, Kapusong Babi, ato nakita pod kaganina nga nibalik na kalunhaw ang dahon sa mga tanaman. Gumikan usab sa nasinati nato nga pag-uwan-uwan, pagsulod na usab sa ting-uwan nining panahon na, Kapusong Babi. And ang mga tunghaan kining sa Malubog Integrated School do nabutang kini siya sa kanang lupa nga dapit apan atong nakita nga murag safety ra kay doon na mga riprap ang ilahang gipang butang dinhi mga, so dili siya delikado sa landslide. So far, Kapusong Babi, muna ang latest nga ato ang pag-aninaw diri sa Mountain Barangay sa Cebu City. Balik sa imo diha. Thank you so much sa Kapusong Alan Domingo sa imong live update.